Basa daw. Asa mabasa na? Oh. Asa mabasa na? Ang tinuod nga magawali anda mutubag sa mga pangutana. Pag dili ka nini mutubag, piki nga magawali. Sige. Hallelujah! Oh, si hallelujah. Usay na nga luya. Ay sa, migo. Unsang sita sa Biblia, migo. Isa. Klaro kayo diri kisultiyo. Silutan ako ang isang sa maduga. Basahan ninyo system. Basahan ninyo. Sige daw. Magadugang. Asa Ayaw gidugang na mo? ang isulti sa Diyos. Silutan ko Way niya nagdugang. ang ipaila ngayon. Walay nagdugang. Kuman. Ang giyuda, ang walay reliyo, sinutan sa Diyos. Sinutan. Asa man mo nakakonek ka ng Biblia, migo. May balanin mo ang piki na magwawali. Wala mo sulti sa kamaturan. Piki nga magawali, di mutubag sa mga pangutana. Isa rito ba anak? Asa mabasa sa pulong sa Ginoo. Kausa. Na ang piki, hindi ka katubag sa magwawali. Piki. Kung na ako'y mabasa, ang bitawan mo, piki ka. Kinungagan ninyo ang Sige. balon. Kung na Sige. ako'y mabasa, Kay magkasa. Ana. Basaha Ana. ang Genesis. Ana. Basaha ang Genesis and Food Revelation. Okay. Ang importante may kara. Kung mabasa, Ang ilo. kung Dili mabasa, na to, di tayo, di malipay si Lord. Oh. Ang ilo. Iwan ang Bible. Monikay, Nawa. ayaw nikay. Paminaw. Huwag na rin panahon. Ayaw nikay. Ang importante, nakinansanan. Nakatong paminaw siya. Pagkanin niyo. Ang importante Hindi talaga. ako ibibigyaw. Pagka ako'y mabasa, Ang importante, ako'y brother. na magawali, ang tawag. Brother, sister, ng Pinoy. Di mo ang Revelation 2015. Supakan pangutana. Ang anan nga nasulat sa likod siya nga walang nasa sa likod siya boy, itambok sa nila matayo. Ang anak, kinahanglan ni Jesus Christ, ang gusto sa Ginoo, ang imong ngalan nakasulat sa libro sa kinabuhi. Ang imo niya, kiunsa man yung pagkasiguro na nasulat, kinukilay mo ang kasi na puso. John 1:12, ang midawat ug mituo ni Ginoo sa Kristo naghatag siya katungod nga mahimong anak. Unsang sita sa Biblia, kapitulo, versikulo, nanitawat ang Kristo yung pasulat at kinsa ang luwas. Juan 1:12. Kinsa nag-ingon yung mga apil ka na? Jeremiah 1:5, Apil ka na? naapakas taguangkan sa imong inahan. Oy, Pili si ka ikaw. Jeremias man ako magkilabot. Usab nila ang Bible. Usab nila ang Bible. Hebrews 3:8. Jesus Christ the same yesterday, today, and forever. Why problema na? Oo, mi ana. Ikaw ang akong i-question karon. Kiyon sa mga magkapalong na naa koneksyon ang Biblia kang duwali. Ang sabot sa palakin, Kiling pilit na makasunod sa langit. Kung pilit na makasunod, kagingharian sa langit. Sila ay tarong. Mauna mga tawhana ang maong gitawag og mga tarong. Roma 3:10, walay tao katarong gawas lamang sa Diyos. Roma 3:10, walay matarong mga tao. Kinatuis nila. Sagdi lang, Lord. Lord, sagdi lang. Kaingon ka sa Romans 12:19. Ay, ako'y naghukom na ka, Matthew City. Ayaw paghukom, aron dili ka hukman sa Diyos. Kagihingan na. Sige kang tawag ka ng atake sa mga Katoliko, mga Katoliko, mga dautan, Oy. mga Katoliko, mga palahubog, mga Nabaday kang ibagit rin. Ikaw mismo, kung sa man ka, hindi mo kayo mo, nagsamok-samok ka sa celebration sa mga Katoliko. Di na patingalan. Kaya tinuog ang Biblia, ang tinuog. 2 Pedro 2:1. Iingon ang Biblia, 2 Pedro 2:1. Iingon ang 2 Pedro 2:1. Kisalikway nila si Ginoong Jesucristo. Wala ko'y iingon ang Bible. Pagkatao ka nga na, relax lang. Ano nga lang? Sige, sige pa. Sige, mapaulawan yun yung karoon. At daghan makaroon. Ningon ang Romans 8:9, kung tinuod man ang Espiritu sa Diyos, anaa sa iyong kasing-kasing, katong walay Espiritu ni Kristo, dili iya ni Kristo. Kamu na mo Espiritu ni Kristo. Wala kay klaro. Diyon sa Maria pagkasiguro ka na mo Espiritu ni Kristo. Ihatal. Amigo, kabagalan ko, Biblia ni Galatia 5:22. Ayaw nagpapaami ko, ha? Fruit of the Holy
Holy Spirit. Oo niya, ako sa manang fruit of the Holy Spirit. Apil ka na. Aw sa tao nga ni Dawat ni Kristo. Idawat ka sa lisod, kaya mo nakadawat ka. Anong musulti mo giingon dili wa kwalita? Kadiyot lang. Sa manang pagkasiguro ka nakadawat ka sa Kristo. Grabe yung kabagakot. Kita si kalayan. Diko, tumagal ako, diko. Kita si kalayan. Naada ang Kristo, diko. Sabi ako, diko. Unsa nimo pagkapanong anak ni Kristo? Uy, ang pulong sa Ginoo, dili ba yung awayan ang pulong sa Ginoo? Kabalo ba ka sa Biblia nga ang mga apostol kay diskusyon? Buhat ka ko diskusyon sa diskusyon sa Ginoo ni Israel amo dinay. Buhat 17:30. Isubok sa Ginoo ang tanang tao nga maginustos. Bikini. Alam mo ba ko tayo sa impira? May banana. Tingon sa Biblia dito. Napanaog ka mo pagwali apil wala. Ang gisulti ni Kristo, walay makakita sa Ginoo kung walay pagkabalaan. Ya, balaan mo. Napalaan mo. Dahil to sa Dili man ako nagkaya kung wala siya. Ay, sabi, balaan na ba mo? Wala mi nagimo nga balaan. Kaya makabalaan sa mga pinagi sa tabang sa Ginoo. Hebrews 12:14. Walay tao. Walay makakita sa Ginoo kung walay pagkabalaan. Dili pa balaan nito. Read the Bible, accept Jesus. Kinahan na lagi sa basahon lagi na itong Bible. Balik ba? So, at tahon mo kayo kadit makabalaan. Jesus love you. Ang nagkinabuhi ng matarong pagkamatarong. Sabi ba? Ang nagkinabuhi sa pagkabalaan, padayon na. Kinabuhi makabalaan o wala? Ang natural, kaya mo may kayo sa ginagpabalaan, kaya mo may ako balaan. Hebrews 12:4-13. Walay makakita sa Ginoo kung walay pagkabalaan. God is holy. Balaan na ba kami ko? Malala ka, wala ka. Kinabrasis mata. Kinabrasis mata sa kalibutan. Wala, ikaw palaway sa mga Hindi ka kay Diyos saray balaan. Revelation 21:8. Revelation 21:8. O, tanawa! Mag-ingon ako Revelation 21:8. Iingon siya ngayon. Wala kay labot alam. Iingon ang Revelation 21:8. Ang mga makakon, itambok sa rino. Nakalayo, sa impirno. Iso amo niya. Kagilang, giling ko magkikibat. sundo na kami matutulungan ko sa Biblia. Sukli ang gawin ng Sige. Santiago 4:7 versikulo 8. Digo. Sumala sa balaan kasulatan nito. Sa unsang tagihan mo madawat ang Kristo. Totoo lang ka? Dili ko nga tuulang kay kinahanglan dawato nimo siya na personal ug manluluwas sa imong Unsang kasisan. sita sa Biblia dito. Unsang sita sa Biblia katulad ka sa Biblia. Kadawat ko nimo si Kristo sa maluwas-luwas. Kakun ka. Grabe ka magkako ng Oh, Ikaw ang John 8:44 Lord. Ingon imo pulong Lord. Lord. Ingon imo pulong Lord sa John 8:44. Amahan sa mga makako nga mo. Ano man kiti ka mo to og tarong. Ikaw Dili kami dili ni magitubay ana. di ba sila nakatubay? Kay di malipay ang Ginoo sa mga naning na sitwasyon. Usa di manipay. Malipay ang Ginoo. Di Nakuha malipay ang Ginoo sa mga tao Ano? nga magigatugi. Ani, kinin mo ang mga tawanan, likay ko ng katugi. Nga naman kay masakpan man ang ilang butbot. Nga nang butboton mo rin mo ang mga tawanan. Kay kamit ang Biblia pagpangilad sa mga Katoliko. Tawaon ang mga Katoliko sa mga Katoliko. Paatuon sa mga mga kapisan o sa mga panawas. Wala kay self-control sa imong tingog karon kung binukdak, wala kay fruit of the Holy Spirit. Kaya ang tinod nga fruit of the Holy Spirit, kung ang tao adunay espiritu sa Ginoo,